Apit na tamabot guys. Ang akong mga kalawasan ka, kung ano na kayo. Kagawsuno na kayo mga panuhot ani. Mo ni balay ni idol na to Brad Lucky. Ah! Ah! Lami kaingon juga nga mao na gid ni ang kinabuhi nga way susama kalami gyud. Buang na siguro mo. Lami, tambal man ni Do. Tambal gay no pero unya na. Ngano unya man? May uli siguro kanang biyahan na po si Board. What's up pre? Oh, what's up pre? Tara, let's go! Magpabintusa sa may kadiyot pre kay para mangawala ni ang among gibati sa among mga lawas. O di ba? Pag sa lawas gani ang naibation, ipakuha gyud na, dapat mawala gyud na. Pero sa dughan gani, murag malabo gyud na mawala pre kanang gigibati pre, gibati hangtod sa mubati kag dahong pre. So karon pre on the way na ta dito ila Brad Lucky. Excited na sad ta magpabintusa pre kay first time of the life of the history of the Philippines guni pre. Ikaw daw pre ibintusa. Isang karangalan mahal ko na hari na ibintusa ni akong lawas. Nasa kong loyo pre o hari na mga kadilima na pre. Masyado na daw ni siyang malakas pre para sa mundo ng mga tao. Kailangan na daw niya makapunta sa mundo ng mga halimaw. Mo ni balay ni idol na to Brad Lucky. Pa-restore ta sa tong lawas. Okay, sulod ta. Brad, may gabi Nasi Lito Kid. Lito Kid pa yun dito. Nasi Lito Kid. So mo ni siya mga gamiton pre para makuha og supsupo ning mga aligot-got og mga kaguol, mga kasina, mga kapressure, mga ka-overthinking na to dire. Gimaniho og gilimpyuhan na dira ni Brad Lucky. Wa pa ta niya gipresyohan ra pre kung tagpila gyud ni, pero nangutanan ako sa Davao ni pre tag 800 gyud ang mga ingon ani pre. Mao to walay pagduha-duha ako dayon ang gihigdaan diha pre. Magkulob gyud ta kay naman sa luyo atong daghan nga mga kaguol, aligot-got, mga panuhot, mga sinasina, mga kaguol og mga ka-depress na to og mga ka-stress na to. Pag tuod yun ako pre ngalan nga bintusa pre largohon yung agpasuyop atong mga galon kaganina pre pero dili dahil pre paagi gyapon ig mga hilot-hilot nya subay-subayon imo mga ugat bungkagon imo mga punuhot bugkalon ang imuhang mga aligot-got katong mga buling na to sa 2023, 2024 ug 2025 pre aw damage na naapil na nagkab-kab ni Kuandra Brad Lucky samtang gapahilot ko diha pre nagpapalit po kog tuba ni Brad Bobor kay samtang gibungkag atong mga panuhot diha pre gibugkal ang atong mga aligot-got din ha taga mo relax si Brad Lucky pre pasyato na ni Brad Bobor kay ang bayad ani nga 800 pre mahimo ra gyud na siya unya nga tuba na lang. Tawa oy nga atong ipangita bay. Salamat guys. Binakapli na lab naka-video na. Bisigwa naka-video na. Kanang mga kuto-kuto dapat maklaro na. Human na to gibali-balian diha pre human gipalihok atong mga bukog pre gisukat na ni Brad Lucky diha kung asa dapit ang mga dagko kay nga panuhot kay mo man ay pasuyupan sa galon nga iyang gidala-dala pre giplastar ni nagtarong ra pre kay paraon niya pag human og burot-burot ana pre dili katag tanawon ba dili karaw bitaw isugdan na ni nagbomba diha pre gamit na iyang pambomba ra pod pang vacuum ba dili tong bomba sa motor o katong bomba sa bula pre ha bombahan hinuon ta karon diha pre na wingig karon niya. Mao ni siya ang first wave sa bintusa pre napa ni si wave niya pag ibto na siya. Maong na ikaduha pre kay gamay ra kita galon nga gidala karon kay ang uban gigamit og galon. Gisudlan man og tuba katong midjahan og katong 1/4 Gikapoy na magbomba si Brad Lucky ana kay hungaw man ning isa murag na siguro buslot na. Nalimtan gurog pabulket ni Brad Lucky ning isa dire pre kay mo action man gyud siya hungaw pre. Kaingon juga nga mao na gid ni ang kinabuhi nga way susama kalami gyud. Ato mga nanarbaho diha mga engineer ano undang mo na. Dire mas KBI ganay mga libre nga ni. KBI man ni. Kuan man ni product as KBI nga. Masa Brad? Buang na siguro mo. Lami, tambal man ni Do. Tambal gay no pero unya na. Ngano unya man? Nagbintusa pa o nagbintusay pa unya ra kanang Ito sa balay kanang. kanang kasi tawag kanang sa bilyard magbintusay na may isa na kanang file sunod nga. Isa na bintusay og isa ang isa. Ay pulsa man na. Dili na bintusay katong ang bintusay katong Bravo na. braha. Oh. Five balls sa 5 balls.
Ni aksyon na maggawas ang mga dugo pre, ako na nang gipaibot diha, gipasanggi na nako na pre. Kay na feel na magina ko pre nga murag gisop-sop na magid akong mga kaduguan. Mo tong gipatanggal na nako diha pre ug magpasikan wave na ta karon diha. Mao man akong gingon gina nga napay sikan wave pre kay gamay ra man tag galon dire. Kaning gigamit nila pang bintusa pre, magamit po ni pre sa mga naay matagtiki pre ba. Pwede ra man nimo ni ipasop-sop imong matagtiki ani pre. Gawas lagi na. Basin pag matagtao pa na pre. Kay nakatulog naman ko dire pre. Ato na ning ipasulod akong intro dire. Ingon ani mang style nako basin asa man ako ipasulod akong intro. Basin pag sa kinalasan ako ipasulod, di wa gi magbuot nako pre. What's up pre? Oy, ikaw man na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon gasigara gihapon ang mata sa kamaro. For today's video pre, matik na kabalo na mo nagbintosay na tadi ha. Samtang ga pa vacuum ta ni Brad Bober diha pre, naputay i-shout out dire. Pa-shout out na siya pre from Cabalyon, San Isidro, Davao Oriental. Shout out na to si Nanti Iting. Shout out diha pre kung asa man kadapit pre. Uli, siguro kanang biyahan ako si Board. Kamata. Brad, maghinay-hinay mi. Si Bro Board, dire na to. Biyahan na mo. Maghinay mi. Ug dili siya kauban sa mo, Brad. Idiin ako siya. Unom ka diyan. Kamata, isa lang kasing cute.